Handumanan. Sa ka. Parang kailan lang buhay ko'y walang gulo, may minamahal at minamahal ako. Nang makilala ka, buhay ko'y biglang nagbago. Mayong adlaw sa tanang suking tigpaminaw nining Handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong sugilanon. Taguanan ko sa pangalan nga Duni. Apan sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Sana dalawa ang puso ko. Hatiin sana dalawa ang puso ko, hindi na sana nalilito kung sino sa inyo. Dalawang puso ko, hindi na sana kailangan pa pumili sa inyo. Para bang tukso na di ko kayang matalo. Isip ko'y lito, walang mapili sa inyo. Sabi nga nila, di maaring magpantay pag-ibig sa dalawa. Kaya tanong ko lagi ay, bakit nga kaya iisa ang puso natin? Hindi naman natin maaring hatiin sana dalawang puso ko, hindi na sana nalilito kung sino sa inyo. Sana dalawang puso ko, hindi na sana kailangan pa pumili sa inyo. Ngunit kung isa sa inyo'y mawawala, di makakaya, ang hirap na magdarama. Alam ko na darating din ng araw na pipili ako kung saan na nga o kung ikaw. Sana dalawang puso ko, hindi na sana nalilito kung sino sa inyo. Sana dalawang puso ko, hindi na sana kailangan pa pumili sa inyo.
Drama presents Handumanan sa Awit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Maukining usa ka lalaki nga taga Davao City. Ang ato matisampo nagdasingan nga Donnie. Ayo ini. Sige na matagtagay, wanya, white chicks? Kung sa may imong gusto, ha? Sige kag pangchik, kanya watay tagay. Bahala white tagay, eh. Basta na 8 chicks, ngayon anak kagwapa, oh. Asa ba? Haman. Kana good, kana na speakers lamisa. Asa mang imo anang upat bay? Upat na sila. Pulos robot ka babes, oh. Kana lang ako nakaslibless upo, Sige. Ako nang tapad niya to. Aw, ang sobra may ako. Gabihan grabe. mo. Bintaw suwa. Ay, palaw mi bay. Duha man na. Duha man lang sobra. Saan man anak ron? Aw, samusugot ako nila. Unya, Oroy, umusugot ng duha nimo. Aw, swerte sila, makapahimo sila sa kamatso. Grabe. Ya, ang saman ni. Kinaaril ba? Ya, ang saman ni. Kisa may unang mo dool. Ay, ikaw lang boy. Ikaw may pinakabagagnaw na to. Grabe ang istorya ha, oy. Sige. Kung mulingin ako nang nakapuwa karon, ako nang doolon. Nya, librehon ko ninyo ron sa atong ginom ha. Aw, sige. Patik. Mugawas na sige ka sa CR. Ako sugaton. Ops, ay! Sorry, miss. Wala ko tuyo, Okay ra, oy. Sige. Kadit lang, miss. Pwedeng makig-ila-ila? Wow, ha? Makig-ila-ila ka na ako din sa gawa sa CR? Sorry kayo kung informal man. Pero, kaganina pa magukong kadulo nimo. Ganina naman tagani ming mamauli sa ako mga amigo. O niya, ako lasing ingnan nga, dili pa kong pauli kay dili ko makakita sa dahan. Kay? Unsaon ako pagkakita sa dahan? Kung mabilin din hiuban nimo ang ako mga mata. Kay dili na makabiya sa pagtanaw nimo. Damo. Sold? Gamay. Donnie. Jane. Mary Jane. Mary Jane? Maudi ay? Naadik din kung nagtanaw nimo. Kay Mary Jane ka man di ay? Mary Jane sa in English. Kung sabi ni saya pa, marijuana. Mao ba? Katawanan. Agoni. Sige na, kita na. Thank you, Jean. Promise. Dili ti ka pasakitan. Pulos lami ang imo matagamtaman. Ikaw ha? Lain na ha? Ang istorya, kung imong ipalapo sa pikas dunggan, wa na'y bili. Pero kung imong dibdibon o hunahunahon, labing maayo. Sabad ya, uy. Basta, mulaom na ko sa wa ha. Ngano ato mang kasawa? Na pwede man sa tuo. Ay, agay. Ayay! Ngawat, ay. Sige, di ko mangawat. Kiss ko, bi. Swerte ka. Swerte, yun. Liman ka nga, kagwapa ni mo. Unya, imo pag ikong gisugot. Kumansat ka. Sugot tayo kong bati. Ay. Sa ato pa, kung naday laing gwapo manguyab ni mo. Imo di sugton. Sugton ni mo. Aray ba? Aray ha? Gilok na ba? Ano? Tagbawon ka. Amdi ka mangitag lain. Bastos lagi ka. Tagbawon sa kong gugma, bastos? I love you. Asa man ta? Paglaro kong asa ta? Kulbaan ko ana da. Basig imo kong pahimuslan ha?
Strict ra ba akong parents? Adi ka? Hindi mo. Naadi ko. Agoy. Cute sa akong uyab. Thank you, my love. Kinamdam ka itong kauban na mo atong una tayong nagkita dito sa inganan? Asa to? Katong gwapa ba nga tapad na ako nga nag-t-shirt o blue? Ako kinamdam eh. Usa rin nakita na kong guwapa ito higayon na. Ikaw ra? Atik. Bitaw birthday bitaw niya ron. Mamangta. Busa o banta. Kaya ipaila-ila ta ka sa akong mga amiga. Uy, hala. Basig tabangan ko ninyo, ha? Magkabuang kong panagang. Ikaw di ay ang gipanghambog sa among amiga, ha? Okay, husto siya. Gwapohon tinuod ka. Salamat sa pagsultis tinuod, ha? Ay. Karasad. Girl, happy birthday bitaw, uy. Happy birthday, girl. Thank you, boy. Ay, kabaw sa na. Anyway, it's my day. So, sky is the limit. Unsa inyo? Order lang. Ayos, nida. Unsa pa inyo? May problema. Sige pa. Kitang tulo na lang uyang naibilin. Niyo na napag-uli sila sa ami og Daisy. Gusto na tingali niya atong nainom, girl. Bullseye na ka, Bullseye. Bitaw, gusto na lang. Hubog na ka. Maluoy tas bino. Hanggaw na yung mong uyab, girl, Makalingaw. Salamat. Pero gusto na, ha? Hindi, uy. Sige pa. Sige pa, ta. Napakoy kwarta. Ay. Mauyab na ba na siya, uy? Di namhunong ko, dili mo lukot. Na. Magbanig gitaron din hiron. Ubay-ubay na ba kong nainom? Siyar sa ko, ha? Action ako. Igo sa mong nainom da. Balik ako sa mong lamesa. Hi. Lan. Ganahan ko di mo. Ligaw ko di mo. Thank you, ha. Hi. Hindi ako aron pagsuri sa nahitabo kagabi. Asa ato? Aw, katong mikis ko ni mo sa lips? O mibahusap ka? Sorry. Sorry man ka. Mahay ka? Ali, dayon. Turiyahang taning tarong. Naibaw si Jane nga may anhi ka? Wa. So, unsa man kituyo ni mo din ni Ron? Mao na to. Magsuri ko. Magsorry gihapon ka. Dili na kupog. Ug kung mo pahos pa karon, magdako na kita. Ha? Pero, amiga mo ni Jan? Friends share. Buang mo ni mo, gun. Sobra pa na si swerte ba, eh? Ang babae mo, eh. Yung una ni mo? Os ka, oy.
Panay problema na ako, bay. Problema na. In love ko ni Jane. Nya. Pero, nga. Pero di ba siya ko kanahan nga muli kay ni Lani? Asa man ka? Mag-away mo ginag maghibawan na. Naunsa man ka, oy. Ang buti ini, Kasi akong buhaton. Naglibog na ko. Pareha silang bugat para na ako, bay. Parang kailan lang buhay ko'y walang gulo, may minamahal at minamahal ako. Hagod karon. Itago lang gyapon namon ilani ang among relasyon ngadto sa iyang amiga nga si Jane. Naibaw kong sayop apan naglibog pa ko sa akong buhaton. Kay dili ko gusto nga may mawa nilang duha kanako. Daghang salamat, RMN. Kaya iisa ang